Hello guys, it's your boy Ritoy. Kumusta guys? Kumusta mo mong tanan? Hinauta nga okay ra mo diyan no? Kami okay ra. And karon guys kay nakita ninyo diha kung makaklaro man sa camera. Medyo puno gina mo sa kina no. Kuyog ta karon guys sa amuang biyahe. Bali first time na mo ning buhaton di ay. Mo try mi og guys camping. Bali mo adto mi karon sa padulong mi karon sa kuan. At the light, turn left onto Coffee Road. Padulong mi karon sa Big Store. And ang kuyog na mo karon sa mong kuan guys, sa mong pag-camping is sila paring Luben og si LJ. Na-influensyahan gid mi nila ning kuan ba kaning outdoor nga laag bitaw. And mo nang ingon ana ka full pack ang amuang likod guys no, kay first time mo gunamor ning buhaton din wa pa may idea ba kung unsa yung mga angay pang dalon In 2 bitaw. miles, turn right onto Scenic Drive. Dala tibok balay. Unya ini kuan mo hunong mi. Nakita na ko sa inyo guys ang unsay porma diya sa likod. Wala na ako ka video ganyan kay medyo ga dali-dali na bitaw mi kay apas mo gud mi sa oras kay na may apason ba nga kuan. Magkuan ra mo gud mi kaning si tawag yan na dyan. First come first serve. Oh, first come first serve nga dito sa campsite gani. Mo abil mi atong first come first serve nila kay wala man gud mi nakapabook online. Fully booked. Kay fully book naman gud ang bakante is December. nana sa December. So una ni sayo may gikan karon. Kuan day karon ang date July 11 and ang time na to is 8. So mo to guys, kita lang taon niya. Hello guys, what's up? First stop na mo no. Nami diri sa Carmel. Then nagpagas dai ko gikan dia oh. Ang gasoline station dia kana 76. And gikan dai sa Modesto padulong diri is kuan ng biyahe 2 hours kapin. And hapit mi diri karon kay kayon mi ba. And pagas na lang pud mi kay didto daw sa mismo nga duha na mo sa campground dito sa madtuman mi karon sa kuan guys, sa Kirk Creek campground. Gikan diri is mga maabot pag mga 1 hour no. And ang advice sa mga ni Luben nga mo stop sa mi diri sa may Carmel, California, kay wala may kuan dito god ng gasoline station ba. Ayun kami karon sa kuan Lucky. And si Lucas, Janet. Say hi. Hi, Bing. Say hi. Oh. Mo palit din mig kuan diri kaning ice. Nagdala mo gud mig mga pagkaon ba nga para mo ang lutoon. Bali butang na sa kuan mo ang cooler. Taon pa nako. Palit daw siya nito prutas. Here, Bing. Mangga po. Sige. Do not run, look. Ali. Lucas. Mama Zero.
Hinog na kanilang mangga. Tamis ba ka na no? Pagagmaya pa ng mangga hadi eh. Carry ka na ko, carry. Okay. Okay. You keep on running, oy. You might bump somebody, look. You might broke some items, okay? You stop running. Masa kanilang CR ni? Ulat tayo sa gawas ha. Kasi ako paunahon dayon. Ha? Ulat tayo sa gawas sa CR ba? Ayaw sa glakaw. Pero wala, maposle CR siguro. Kita ka sa CR lo. Ara restrooms. 800 dyan. Buwaon na ko akong mga gamit guys. Kay sulod na ko itong pinahit ng mga ice. Muna itsura sa mga kwanro no. Ano ko yung sakyanan. So, muna ipurma na niya oh. Alright, then mo gikan nami guys, madto nami sa kuan karon, Kirk Creek Campground. Kay ang katong pang check out karong adlaw 12 manggod. So mo to mong apason sa first in first out. Masarap ta adto. Adto ta sa kuan, Tingalan. Kirk Creek Campground. So kita na tayo guys, unya maabot nami. Labing trapika mo diri guys. Hindi ko simpong hilo na ron. Yes, we can go in there. Yay! It's our turn. Yay! We made it. Labing trapika no. Yay! Nakato nang giung niya LJ. Mo diri tang balik dyan, Bixby. Hmm. Bixby Bridge. Siya mo balik, kasat mo balik, kasat ang balik. Dire. Paulit? Pagka walay bakante dito sa layo ano? Sa Kirk Creek? Magun sa punta dire. Diya na to sila hulaton. Hello guys, naabot na mi diri sa campground. And taas kayo mong biyahe no. 1 hour kapin, mag almost 2 hours na pod tungod sa traffic. Tapos mangutana ko ani karon kung napabay bakante, pero wala ko kabalo kung asa dapit ang host lagi ani pangitaon. Sinasya di sulod. Kanang kuan siguro no? Kana siguro ihan ko no. Do you have available first come first serve campsite? So yun, naog sa kusakyan. Ano may iro dyan oy? Madlok ba kong iro? Mainon maaw na siya kay para mo gawas ang tao. Ang problema lang manggukod ba? Di ka na manggukod? Basta ay lag. So mangitahon sa nako ang ga-host ani guys. Kung asa si ani. So guys, wala available diri sa Kirk Creek nga campground no. Dayon narami diri sa side sa road. Kaya di man may pwede go dito sa one god sa sulod mag park. Tapos wala may signal diri and
Hulataw na mo silang paring lubin diri lang sa gawas kay mo man mo nasabutan god kung di may makakuha sa reservation sa or di may makakuha sa first come first serve nga kuan about sa campsite. So diri na mo sila hulaton sa gawas. Or dito may mabalik sa may Bixby nga bridge pero nakapark man mi diri sa kilid so diri na lang may maghulat sila ha. And maniudton lang po mi guys no kay nagbalon man mi og pagkaon tapos Lucas dito sa likod sa tubangan pagkaon ni Janet and muna itsura diri sa sulod napunog bag. So maniudto ta mga ta guys. Butang na mga bagderi sa chargeranan para makalingkod ka. Sige lang ana lang kay para po makita ko lang lubin dire. Malayo pa to sila ay. Tara mo pagkaano adobong manok ug baboy. Mga ta guys. Kaon siya? Gutom siya no? Pero una ay di pa siya mukaon. Kung ano mo yung oras ron? Alas 2 sa hapon. So late na kami no? Dapat di ay wala pa 12 maabot na may dire para maka-avail mi atong first come first serve. So napuno na gid sila. And naatol mong good pod nga sa Bado day ba? Mo mo gunay ting kuan god. Ting laag-laag nila dire sa Bado. Yeah. Tiwas ka sa Lucas. Yanit dito. Musta mo ka diya mahal? Ano kita? Lucas, how are you man? I'm good. Oh, very good. It's wet here, okay? It's wet here for Tito Luben and Tita LJ. Traffic mong pagkayo got. Siguro maabot to sila ba mga 3 or 4 siguro dyan. Nagtubig da are. Tubig ganira kung ginaw mo kaning tumbler. Ah. Wa naman na siya lord. Padunon ni Lucas ng your tubig phone. sa mo outside. Can you get that water look please? Water bottle look. Here. Yeah, that one. This is for you. Thank you. Here your phone. Here's mama. Here your phone. Thank you Lucas. Oh, eat now. Ang bata mo good guys ay ki Phone. kuan kay ba pakanon. And here your Timi. bonnet. And here your bonnet too. Bonnet. Here. Eat now. This. Pin mo. Hey, orange. Only orange. Prutas lagi daw ka ano Funny, niya. Papa. I'm too funny. Yes. Oh. I got orange. Okay, orange. Here's your orange. Oh. Here your bonnet. Bong. What is that? Bonnet. Bunot. Bunot ka diya. Mayuwa. Bonnet bear. Mayuwa gid ako anak ko Bunot. So, nya na lang po guys. Kita lang po taon niya ha. Update lang ta mo. Ay murag ang padulungan na mo ani siguro kuan gyud. Ngita na lang miya ni kuan siguro katulganan. Kaya ang giingon dito ni ate katong host na siya ugma pohon first come first serve so maabot mamuanha mi ko diha mabalik mi dire kuan mga 12 so mag-open naman daw inatuta nga makakuha nami no kaya di ra man magpila sa may kanang ilahang gate ba so mo to guys kita lang taon niya guys update lang tamo kung saan mga ilakaw na mo ani Hi. yeah
Karon guys, murag naabot na among gipaabot no. Sulod sila dito sa may campground. Ang gawson atra, abot na gid sila. Kita ra gid mi. Kumusta pre? Pagkaon sa mo pre? Okay ra ni kontrol di rin tata wapo na kayo. Ya sama nang wala man, way bakante. Imong giadto sila? Puno na daw. Ugma pa gid daw. Ugma lagi. Pero di sila muhatag kung nabay mo gawas. Di mo sila mutugan day no. O di lang tugan. Kung nabay mo gawas ug sayo, ugma pohon nya. Kinalan mare jud ka. Mo gani. Dire mi ato kani kuan. Wapo tayo ka lukas dire ka nagang bata. Mo lagi no. Musta ji? Okay lang. Atol tagkuan tumoy ato ay. Dito. Nani dito pa. Oh, piwit mo say nga ni. Ah, man ta mo Kagkam sa tagian mo. Ay, mga... Mao to mga mahal kay to. Hello. kato mga big sur. Oh. Mahal kay to. Ah. So na ba dire unahan day? Dito sa taas. Suwayan na to. Pudirosa. Aham ta magi. Kanyo siguro dire, kanay. Karandela na? Oh. Ato sa search. Daghan mga motor pre, pero nanganaog man. Base na kuan road trip na to sila. Mga motor? Oh. Nilang good fine na. Ah, sige sige. Punuan lagi sa mong sakyanan pre, dalawa pre ha. Bang. Udag. Grabe. Grabe mura lagi ibig mamalhin. Kaya laging first time ba lagi, wala ko balugod sa ibang dalon ba. Unoon na mo dalon na tanan. Eh gidala mo gidala gisulat gidala mo gud. Oh, rukan ba kay ring. Ora masulod gid bang angay Search ni kon. na to ni pre. Ako sa akong cellphone. Diya sa mo guys ha, mag-search sa mig lugar. Corona, namin lodge diya sa ano. Corona to ba? Diya lang guro mag-lodge na lang guro ta og dikit. Mo lagi pod. Singalan pre. Kaya pre. Priwit Bridge. Priwit Bridge. 57. Mura. Lagi na. Dito na. Saka diya no. Saka lagi. Una na lang sila, R. Muna mi. Ah, Nahinay lang ba? Oh. Sige. Oo lagi palit ang video lagi. Ano radio? Big. So, madumi sila yung campground guys. Daghan man day dire. Oh. So, makita lang taon niya pag maabot namin dito. Wow. Nandun ka na sa silong dagat. Kita kayo. Ano ba? Napo, diri banto. Kurang ay. Nay mong naog diri. Sulod namin sa campground guys. Ang dalan day nani day rough road. So mabiyahe pa may mga kuan gikan dere. Biyahe pa may mga 30 minutes. So layo-layo gid ni. Oh, yung 30 minutes no kay maginahinay ra man. Kwenta mo na niya sa miles per hour ko. Oh. Straight ra man no. Straight na. Lah. Usa ni. Watch out, B. It's too deep. Hold tight, B. Hold tight. Ano ba siya ibang diri? Ganda kaya. Grabe naman dalana. Pauli na lang ni siya. Ano yung pipit na to? Oh, ba na siya? Wala pili na ako. Oo na. May dalan. Take a slight left turn, then the destination is on your left. Puro sige mga jeep. Skinan rin no? Tay tuar mo guro sa kinan ni Anhi diri kuan. Puro Wrangler. O baga to sila nibilib na to no? Meron sa patuga-tuga may anihin sa rapi. Man. Nari fireplace dito sa kuan Pikas. Pero mungkod bi ka kuan sa mga gianan. Uy. Ground limit 7 days. Ah, free din ni diri no?
Wala may Dagan kay langaw dito. Kaya langaw nga mamaak ba? Oh, not sa ginat. Not. Sige pre, ato ta pre. Ah, sige. Balinta. Ato sa Sige, dito sige. para makaliko sila. Hindi na madaan. Oh. Ngita miglain guys. Too fun. This is too fun. Yes. Are you having fun, B? In half a mile, turn left onto Coast Ridge Trail. With the bumpy road. Puri palungo yeah. diba? That's nice, B. Rock dirt. When it too fast. Yeah. This is Rock dirt na. a wet Okay, thing. berting ko ana. This is a wet thing. Muna, basta na mo tingog, basta na rock dirt. Magkaha. Na may kasugat guys. Inaktras din tao namang kasugat guys. Oh. The wheels turn black Hindi mo ni masigo good. to muddy. Okay, adre gid. Lusot na gid mi. Salamat tig kayo. The skies are too Thank muddy. you. But this is no warm light. Take a sharp right turn. There's no Walmart here. In a quarter mile, the destination is on your right, Ponderosa Campground. Uy, bayra na no? Where are you going? Bayra gyapon ni diri siguro. Where are you going? To the campground. Daghang tao diri oh. Patuyok gid ni siya. Oh, dia oh, may bakante kayo. Bot na gid mi guys. Gawal lagi sa maskenan lagi oh. Abog-abog eh. Wadto pa sila dito sa kwan. Ano man? Mukuha pa sila, babayad pa sila. Bakante na niya. Oh, diya kay ko magtambay. So, diri mi guys. Wadto pa sila lubay ng LG dito sa may kwan bayranan. Nice shoes, Ayun. Papa. Nice shoes. Thank you Lucas. So, makakuha na mo na nga lugar guys. So, di ari may plaster no. Dari oh. Yato muskenan diri lamisa na kanang fire pit o sugbaan tigana kay gagmayng langaw diri lagi sulod sa lunggan ba amo kayo musta Lok, how are you Lok? I'm good. Sumiply Lok no Kailangan mo maghaling diri para wala ni sila. The bees. bees. It's a fly Lok eh you small fly In my face. see your face. Lingog-nguga rin ang gagmayng langaw no. Indot pa rin diyo, kaya pa rin sa ikuan diyo. CR siguro na siya no? Asa? Ano? Kamay na lang. Plaster ata diya utong-utong. Maglima lang dire kay walay tubig. Munang napa may balon tubig noon. Palit ni katong collapsible nga galon. It's not for kids. Duga mo ni lumigas oh. Gawas, pero okay ra na. Kanang sulod. Kuan, ang buhat na ni pre. Every time gani ka musud gani ka. Bisag 5 seconds, 4 seconds close gud dayon. Ah, Musud ka. I-close dayon. Ayaw jud kuan na nga. abre-abre. Kay musud ang bag gid na sa kung saon. Ah, I-close gina siya. Kani bilin ayaw lang ni pila kay para ang mahugaw pwede mo manaktak diri sa hugaw. Patos diri ra. sige. Manag sit up among tent guys. Thank you paring Lubin.
karon mag sit ups paring luben sila hapong tent. Nara po diya oh. O nilang tent. Wawona tree. Mga mga kay kuan. Sequoia 4. So kana siya is 3 person up to 3 person siya. Kana mo up to 4 person. Si kasudlag bato yung chinilas. Ay na, kaya di na masulag bato. May purma silang paring lube no. Nice kayo. Ligana di kay butanganan na inyo no. Para mutindo gid no. Guwapo eh. Barugid. Nga kanindot ani. Pwede ka kabilin diyag mga gamit, gawas. Sira na siya. Masirado din ha. Alright. Well done, thank you. Thank you. Pagkata mo plaster og ano, insinso no. Sakto sa na? Nasa? Saman? Sa kuan naman ako napalit sa Walmart. Kauban. Di siya mo alarm sa balay. Dili? Man na buka ko an. Dili ay. Hilera kaayo. Kipod sila oh. Lingaw siguro ni sila kung nakatry pa ni sa ako ano, Gatlin. Katila, Nindot ito sa Gatlin. Mo ba? Gatlin bread. Ini kagabi ba? Hmm. Lagi mo ila yung mga bati gid ang tubig gid sa river. Kanang ngay narong orasa, di pa nimo mabati ang tiyong sa river. Ini kalas utso nag mga tuog nang paong na tanan ba. Nindot ito kay limpyo ilang CR. Muragi. Kanang saktos tubig. Muray mo mabati tingog sa river nya tingog sa mga kanang insect. My Duta rin feeling ni bre. Peaceful kayo. Bugnaw ng tubig, di ka mag-ulo sa tubig. Abunda kayo. Dili mo kay desert California god. Pero ina ni nasa yung part. That is fire Nani pre. Pero nalay di ko ano kanto bitaw. Alas city naman dayo. Gani. Ito, Mas 8 wala na ni. Di ma- di naman ako ba kay pag alas 5 kay ang hayag-hayag pa. Ibuk adlaw bitang ga-drive. Gi-travel. No agad. Okay ra kasi mong driver. Maayar man. Nagawas gyud tong skills kanina. Pag actually kog duka ka ganina eh. Dili mo siya gakaon-kaon. Ga-IF ko no hayman me. 12 hours gid mong fasting. Gikan 12 midnight until 12 noon. Awa jud koy kaon siya sige ning break na gyud ta sa tungkuan karon ning break na me. Kay fasting na Cheat gyud. di man duro na to. Cheat day man ron. Di man taron teka May Itapulan mo kay mo exercise nung ani na lang. Uy, effective ya kay na diyan. Gibuhat na wala sa una sa. Interest na kaya ko be galabad ako ulo. Kasuway wa nag 16 hours, 18 hours nga fasting. pares ta. Naglabad pero agwantahon maanad mo ka Naanad man ko kay di ba night ko, nya 12 man, tulog po ko ana tibok adlaw, mata mo ko alas 2. So murag. Pero mas maayo gid nga imong sukton gyud pa nimong pagkaon. Sukdon kay kana lang kay uban bisod man kay gud dawaton kasagaran ang pagsukod. kasagaran ko intermittent fasting kada mag-break na kas imong fast. Maana na ka kanang break ko daghan ka Dagang kaunon. Tinuod ni huna-huna. Di mo ra gihapon. bawion. Bawion ra nimo. Wala mo sukod kasi mo kuan gyud. Bibi Lucas. Sit down Bill. Ulisin bi. Let's talk about our life here. Mo gyud. Let's talk about life. Let's talk about future. Oh, wipe your nose. Mga future plans. Basta ako magduwa ra ko. Yan ang taon-taon din. Okay saan eh. Doon na gawin bre. Oh, Mga on lang ba? naon ta? Kay matulog na po na si LG. Gani, sige. Sige. Naon ta? Mag-coffee, mag
Why pa? Double yun eh. Oh, double. Sige, ngayon ta. Ginabot. Sige, kanang siya ron bulaklak. Ginabot sa Cebu. Ay, asa, manok din na siya. Kaya bitaw ang pungko-pungko sa Cebu na. Crispy po. Di na siguro ni crispy, pero lamig ang pagkatinta. Naghanap ipon yung dalaon. Na, mao lagi na, murag pista. Daraw, kanin siya. Una pa yung kuan. Una pa yung Dahil na ko sa RR. Oh, hura ganyo. Sige, sige na. Ah. Kuha na ko. Sige. Thank you, Lord. Thank you. Thank you Lord sa among pagkaon, Lord. Ginabot. Namtay, may kuha na tubo. Ano sa? Kanang pinakurat. Wala ako nari eh. Ay, choles ani. Choles. So, ganda ba? Ano sa chules? Treasure. Nakoy bug ng tubig ito. Ay, naku Sprite. Nahan mo Sprite. Birahan ta. Sige. Kuha sa ko. Pre, oh. Share taar. Kuha na ko niyo. Thank you Lord. Mo ni pre, bulaklak. Nabi, may Sprite basta na diri, no? Tingnan mo guys, kuhaan to mo guys, pingan na baso. Lami, ay diba? Amang time nga maabot me. 11:30 or 11:20. Pero sa laki, maabot mo 10:28 or 10:10. Ang traffic, ginuo ko. Ang traffic dito sa Ha? 150. Sulod na kanu, Monterrey. Di napag yung another traffic diris pag yun nga tagpulo ka sakyan na masulod na dali kay Murid ang traffic light. Ang lagyan. Ako na nagyan naton ni maapas Simpa usaw na to Mawala paningkamot. akong ikuhan. Ako daw yung nilogin ko ano. Ay na pag expect na makakuha ta karon kay Sabado baya. Yani mapa ko na Bangin tao. Ya pagsuod pa lang namo sa Carmel yan ay mga sakyanan scale puno-puno kadaghan baan mga tao. Kuha na gyud. Okay, lang na bitaw tao ay. Ang mga tao diri manghangol bi na sila camping ay no. Di nga bitaw ko. Salamat pre. Busog na guys. Ano, watermelon na po yung mga birhan. How is it look? You like it? Say it's your Huh? birthday toy. Look at the camera. Wow, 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 wow. Say hello guys. Wow, guys. Say okay guys. Wow, guys. Gapangit-ngit na padulong. Ang oras karon dire is 7:54 mag-8 na. And karon taod-taod siguro ano yung pahuway na me. Mungit-ngit na ni siya no. Ayun lang iwa mi kapalit og kuan kaganiha di kaning kahoy ba para mag campfire mi diri oh. Ayun lutuan ni Lubin guys oh. Pero ang among gikaon kaganina is kato mga balon ng mga adobo no. And gigamit na ni kaganina kay para mag kuan init og tubig ba para magkape. Zip-zap. Zip-zap. Hugaw na kayong plangga oh. Ninaik na. Eat that one. You know. Yara naman siya. Saan naman siya pagtambal. Katulgon na ka na siya. Sige, eat. Busog na guro na siya noy. May bapa. Then si parang Lubin si LJ dito guys oh. Ginlo sa sakyanan. Kay timo tong abuga ng primero na magsudlan. Challenging kayo. Challenging ang dalan. Mo man naman oh. Limpyo na gito tapuhan ni Madam Janet. Lucas! Na Lucas! Lan, wala na po ar. look, hey look. Chill guys. Nanami kahoy gitagaan mi sa muslingan, gigabsan mi. Lucas, Mula mi gabas ganyan din. Tanaw guro niya gamay ra mong kahoy, Ingon ato ita. gidungagan. Pila ka ko Yeah. Then tagay na mi guys. Bantay lagi basig ang Red Ang wine. yara bang barato no kay 100. Imasa na guys.